Pagod ko sa akong kaariyan. Ngita na po kukin sa akong matripan. Asa naman ko ani? Oy, ingon ako ka meet up diri adaw sa forest. Isa may pangutan-an ako ani nga pretty mang mingawa. Mali magurog location to gisin sa akong ka-meet up. Uy, napay agianan, taghawak ang sagbot. Saon man ako pagkabalo og naa na siya. Wa may signal diri ah. Tabang! Darling, asa naman ka? Nana ko diri ah. Where na you? Ikaw na po tumboy. Nasa agas ang kaariyan. Impas karon. Karon ka. Anong naabot ang buka diri? Darling, asa naman ka? Sugatan na yung taon ko. Gusto ni kang sugat, ha? Sugaton ti ka sa mahiwagang bunal ako ron. Darling, asa naman ka? Nana ko diri ah. Gay, asa may nagbunal ato? Yati, may tao diri. Kisa may nagbunal ato. Makita! Susuko na kong lubot. Di ka banaan kay ka sa kong palasyo. Agay. Kisa may nagtusok ato. Di na dyan ni maayo ba? Giminuangan dyan ko diri ba? Nga nung saan, bitaw ka diri, Ikaw una tripan. Dati, kisa may nagbinuang sa kuha. Wa sila kita sa kuha itsura. Dili ni angay binuangan. Karon kang tumuya ka. Piling gwapo kay ka. Binaton ko na imong now. Nasa dyan mo sa kuha ha. Ay dyan ko nyug. Agay, naunsa naman niya akong naong. Agay, dati naunsa naman niya akong naong ha. Naunsa na niya akong naong ron. Wala ni na mao. Nahabaw tako'y kamit out. Di na dyan ko sugdo na to. Kailangan dyan ko mapatambal ani. Karon dayon para di ma-discourage akong kamit up. Na, kana, nuta ning dula, oy. Manchit! Hala, kwak-kwak! Dagan ta! Galas go, pati bata nahadlok ta sa kuha. Sao naman ako ni oy. Dong, asa man ang balay diri adong? Andun to. Salamat kay dong ha. Asa ka dapit ang manang balay diri ano? Noy, magpatambal ko. Aha naman ka. Kailan ng adlaw. Imbes karon ng adlaw pagpanambal. Wa na mahinuon tay customer ane. May pamangkwarta na to ani napay tao. Kita aning tao way kwarta. Wa naman ni na maon panahon karon. Napay pamalit ko nun. Pirteng, mahala. May pamamangihilot ato ani kay kwartahan pa. Uy, kinsa man eh? Noy! Noy? Dong baka uday. Dong ko noy, dong. Unya, kung sa may tuyo ni mo. Noy, tambalin niya kung naong noy be. Naunsa naman ni oy. Tanawa. Maunay ingon ako ninyo nga dili masigig laglago ko to. Naara man takoy ka meet up noy. Nanong naingani man eh. Ay sos, dali ra kay na. Luwaan ra nato na mong agtang. Alik dire. Mao ba noy? Luwaan jud nimo akong agtang. Kay para mawala ng mga bulyag si mong dagway. Sige noy, luwain ako bi. Alik dire. Higda sa kong paa, dire. Hugda na natog luwa ha. Kadamak mo di mo noy oy. Damak gani no. Pero tanawa imong naong. Naulian na. Hala, tinuod jud ay noy no. Naulian na jud ko. Unya noy, salamat kay noy ha. Oy, ang bayad ni taon. May nalang dakoy pampalit og ginamos. Sus, baita. Imbes kwarta na, naging bato pa. Di yun pwede. Bantay ra kang ingatuha ka. Ikaw nagara-gara ato na akong giayo. Gibiyaan ra ko. Di yun pwede mahimot ni. Aha, ganitong balay sa ikanto. Murag, daghan naman kaayo ni. Ay, isa. Murag maumaning ka na ano. Nagtulog-tulog pang dakong tiyan. Bantay ra ka sa kong eye magic. Galas ka, katiguanga ka! Tagam na mo ang kantuwa ka. Diha na ka.